Bet! Oh. Bet! Oh. Panilig sa pitpik eh. Nangugas ko dito kasi panilig kay abog kayo. Madali na nato karon. Ito, na-edit pa ko. Unya na good, pwede naman na unya good. Nakapit na lang naman ni gumanan ni. Pag pila na may pagpanilig ko kanina okay. Ako kayo, ako na bala to bigas. Ah, Oh, taon. bantay ah. Bisi na snack bisi o basig gutumon ka magilip ba? Snack ni. Oh, snack na. Wala. Patatas po. Rice blend. A few moments later. Amen. Oh, pa mo ka nalilig. Taon. Shit. Kapit Ako na rin. nalilig ko sa mukha ng bata eh. Kanina gagsiligan. Kadiyot ra kayo. Pwede naman gunaon niya. Pero saan din mo ni-upload eh? Karon. Pwede pila naman ako sa pa may oras. Alas 12 pa manggod. Malingkod ka nyo. Tayo. Nahuman na lang kung panghugas o pagyapod ka nahuman. Pila rin pag-edit, ana. Kapit na lagi. Bantay. Ikaw na lang mapa. Oh. Bantay lagi ha. Mapin ha. Hindi gumanan ulit. Mapin eh kay. Sige na pagpunuan. Lapok tayo na mga lapok-lapok. Kapit na lagi. Hindi guman lagi. Ako yung mapanitan lang. Bantay kita ha. 20 minutes later. O, pam lagi ka ng map lagi. Ang dami hindi guman ah. Sumukan yung bata. Kani ko niyan nalagi na. Hindi guman lagi. Ako natiwason yung i-upload na yun ako karon. Pwede na mong gunaon niya. Good. Pwede pa usap. Pwede pa makala city mag-post na na. Pila na may pag-edit mo. Karoon na mag-edit mo. First time no mag-edit. Vlog. Hindi para diso-diso na niya ba? Ako na yung map. Bantay na nag-edit. Bantay mo. Kumanin mo edit ikaw. Kuha na yung balay. Luin. Balay ang... Ikaw nalihinlo to. Si Art ka. Wapag yapon ka na human na. Wala pa, kapit na. Kung man na yung vlog dahil 2 hours. Kuno mag-edit ba yun? Kapit na lagi ni. Hindi ba kung ma-edit ba? Kapit na ako. Kung 2 minutes na kuwang. 2 minutes. Pila din ka minutes dahil? 120 minutes? Ikaw yun lang itong siyara, bantay. Oo, hindi gumanan eh. 6.5 hours later. Sus! Bantay na rin siya. Kanako lagi, hindi kumana, giniwog edit lagi. Ako na lang hinlo ka eh. Bantay kanako dun. Atong sugo. Atong sugo. Oh, mananagang ko hinlo sa CR. Oo, man ako. Manakog panilheg, manakog pang-map, manakog hinlo sa CR. Wapag yapod ka na human na pilam din nakauras di ay. Naman ah. Man no. Karon pa na human nga manakog trabaho tanan. Ay, ako lang hindi kuman. Sako rin ni High blood na nga. Kuya, bisig. Kaya na mag-high blood. Ay, gaya blood kuya. Kaya na mag-high blood. Alam mo? No. Naman na ako. Tabi siya. Ara, ganina ako si sugo nimo tanan sugo na ako nimo. Ako ga trabaho sa imo tanan sugo. Kaya na mag-high blood lagi. Ikis, Maka-stress na. Huwag na akong Bisi. Stress sa mga daag now. Mas stress lang siya now. Na makalagot gani. Yes ko. Mawala ko. Wa panawa. Tanawa gani oh, isa pa gani, di ba? Tanawa. Kulang. Tanawa gani, isa pa gani. Oh, di ba? Pugo-pugo, makautot ka. Oh, mana. Yeah. Yeah. Oh, mana man ko dito. Saman. Sa inyo na to anay. Kanay. Oh, na. Tanaw. Sige, snack na. Pasna ka mo kuya, pasna ka. Ikaw ayaw sig tinapulan kay wala ba ta sa tumbalay. Kasi puyo ra biyata diri. Nag-edit lagi ko. Ano man mo edit ba? Sa may button na ako. Pag wala na ko edit ton. Tabangan natin kasi mga trabaho no. Sumunod sa Trabaho. Trabaho on. Pi. mga busy man. Ikaw, bisi lingkod Oh. na dire. Di, tabangan ta mo pag wala ko dito. Kamo ko na yun lo ani. Bantay ka. Oh, igit. Ano? Singot man ka. Bantay ka magtinapulan ka. Uli jud ka na ako buhol.